Agilus Ochia. Pastor, mayang hapon ask lang ko about anang nakasulat sa Daniel 2:46 nga kasagaraan maoy gamiton sa Roman Catholic Church aron ipabarog nila nga pwede magsimba og santos kay si Daniel, propeta sa Dios, unya gisimba man ni King Nebuchadnezzar. Palihog katin-awan, Pastor, kay sa mga sumpay man good nga mga verse is walay mabasa nga gibadlong. Thanks daan, Pastor. God bless you. Ingani yung mga pinangga. Dapat ang usa ka bersikulo sa Biblia, dili mo bangga sa pikas bersikulo sa Biblia. Nga naman, tungod kay ang author sa Biblia, ang Holy Spirit. Ang author sa libro ni Moses, si Moses ang nagsulat, pero ang author ang Holy Spirit, kay gidikta na sa Holy Spirit ngadto sa kang Moses. So, gikan sa Genesis ngadto sa Revelation, more or less 40 ka mga propeta, adunay mga sinulatan o wala mag-away ang ilang basahon, kanuman, gikan as Ginoo. Akong basahon ang unang Pedro, okay? Ikaduhang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 20. Kinahanglan inyong mahibaluan, kini, una sa tanan, nga walay propesiya, diha sa kasulatan nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagpanabot. Tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagis kabubuton sa tao, hinunua, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang balaan tao sa Dios. Meaning to say, ang gisulti ni Moses, Espiritu mo'y nagdikta. Ang gisulti ni Daniel, Espiritu mo'y nagdikta. Ang gisulat ni Pedro, Espiritu mo'y nagdikta. So dapat sa Daniel Kapitulo 2:46 nga gisimba ni Nebuchadnezzar si Daniel, dili mo konflikto dito sa ubang libro kung pasimbahon ba ang tao. Tanaw na to. Dini sa buhat. Arita sa buhat Jis. Okay? Buhat Jis. Okay. Dini sa buhat Jis, nag-ingon, sa iyang versikulo 24, atong tanawon. 25 di ay, sorry. Okay? Og sa pagsulod ni Pedro sa balay, si Cornelio misugat sa pagdawat kaniya, og mihapa sa iyang tiilan og misimba kaniya. Kinsay misimba? Si Cornelio. Asa misimba? Ngadto kang Pedro. Og ang iyang pagsimba, sama sa pagsimba, sa usa ka magbubuhat. Atong tanawon, unsa man, gibadlong ba siya ni Pedro o wala? Diris 26. Apan gipatindog siya ni Pedro nga nag-ingon, tumindog ka, ako gayud usab tao. So meaning to say, dili pasimbahon ang tao. Ang manulunda, pasimbahon basag kagyapon. Arita sa Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 9. Apan siya miingon kanako, aya pagbuhata kana, ako'y may usa lamang kabasig kaulipon, uban kanimo og sa imong igsuon nga propeta, og sa nanagbantay sa pulong ni ining basahuna. Kay si Juan misimba sa manulunda, gibadlong sa manulunda. So meaning to si tao og manulunda, dili pwede simbahon. Na punto man ni, unsa man ni gibuhat ni Nebuchadnezzar. Aton tanawon igsoon. Kung kini nga punto, kung imo na siyang basahon sa English, okay? Ang word nga gigamit niya, then King Nebuchadnezzar fell on his face before Daniel and paid honor to him. Sa ubang bersyon, worship him. Now, ang pangutana, ang worship og honor nagbangga ba? Wala. Kay kini siya igsoon, gikan sa Hebrew word nga sigid. Ang word nga sigid igsoon, dagag kahulugan. Usa niya na honor, usa niya na worship. Ang gigamit lang sa ubang translator ang worship, ang ubang translator honor. Pero mas mopabor ko sa word nga honor, kay never nga ang hari mo simba og tao. Dili mo simba ang hari og tao. Hari ba yan siya? So, ang word nga sigid, dito ipadapat sa word nga honor. So, meaning to say, kung imong basahon ang Bisaya nini, simba ang gibutang sa si Bisaya, kung imong ibalhin sa word nga honor, meaning pagtahod. So, ingani dapat ang nakasulat sa Daniel 2:46. Atong tanawon, ang 2:46 sa mao nga Daniel, nga dapat mo'y nakasulat ingani nga punto, gikan sa Hebrew word nga sigid. 2:46 nagingon. Akong basahon. Okay? Nagingon siya diri.
Unya si Hari ni Bukadnezar mihapa og misimba ang nakabutang diri. Dapat kay honor o sa ba mitahod. Mihapa og mitahod kay ang hari. It is unethical sa usa ka hari nga mosimba kag tao. Now, karon ingani nga punto. Ang English nga pagasulat ani sa ubang version, prostrate, mihapa. Okay? Ug unsa may prostrate, matupan niya din sa maong gikuha na ko nga dictionary sa Merriam-Webster sa 1828, meaning to say, in a humble and submissive posture. So, ang pag-prostrate igsoon ni Bukadnezar ngadto kang Daniel, it is a humble and submissive posture. Kadakog utang kabubuton. Si Bukadnezar sa inang kag nagdamgo si Bukadnezar, unya limo siya siyang damgo. Unya ang damgo igsoon, gipadayag ni Daniel, gipakapinan pagyud og interpretasyon, kinsa dili mo submit ana, kinsa dili mahambol ana, but never nga worship. Kay dagag kahulugan ang word nga sigid, no? So, ingana punto ang ato mahatag kanimo igsoon, dili nato na mapadapat sa mga Dios-Dios o mga santos-santos. Kay usahay bang kun igsoon, na mga doktrina sa ato mga amigo nga mga Roman Catholic, nga diin aduna kuno duha ka klase nga pagsimba. Ang pagsimba kuno nga adorasyon o ang pagsimba nga venerasyon. Ang adorasyon kuno didto na na-address sa Dios ug ang venerasyon didto kuno sa mga santos. Pero ang akong pangutana mao ni, asa man sana mabasa sa Biblia nga naay duha ka klase nga pagsimba, adorasyon ug venerasyon. Gani actually sa ubang mga theology diya sa Roman Catholic na sila gitawag og hyperdulia, na sila gitawag og dulia, na sila gitawag og latria. Sa laktod nga pagsulti, naay simba nga iya sa Dios exclusive, naay simba nga iya sa mga santos, o na siya simba igsoon nga iya sa kang Maria. Mao na gitawag nila og mga mediatrix. So ingana nga punto, asa man sana nato mabasa sa Biblia ang word nga hyperdulia, asa nato nababasa sa Biblia ang word nga dulia, o asa sa nato nababasa ang word nga latria. Ari man ang gutas Biblia kay ang word nga sigid igsoon daghan siya kahulugan. Na kung imong gyud tan-awon ng Biblia igsoon, mobalik man kita sa Exodus kapitulo 20. Nga dili ka magkulit og larawan nga sama dinhi sa yuta, ilalom sa yuta o sa langit. So kung kanang word nga sama, ngayon kag sama, meaning to si Samas Manulunda, meaning to si sama ni Pablo, sama ni Pedro, dili ka ipakulit og larawan. Kay ang Dios abubuhan. Dili gusto ang Dios nga simna kay simbahon nga lain. Ikaw kuno Dios, ikaw nagbuhat sa tao, unya nay tao mo simba dito sa lain, di ka magsilos. Magsilos man gani ang tao nga ang iyang asawa nag-istorya lang sa laing laki, wa pagyo ka nahibaloon sa ilang istoryahan. Dios di magsilos nga ako'y nagbuhat nimo dito ka musimba pikas. Mauna nga sa atong pagsimba ngadto sa Dios diha ra jud. Atong tanawon, ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 5 aron makit-an nato kung sa gingon sa balaan nga kasulatan. 2:5 adunay usara ka Dios ug adunay usara ka tigpataliwala sa Dios ug sa tao. Usara ang tigpataliwala, usara ka manglalaban. Ayaw nagduol dito sa santos. Ano man, wala man siya katabang. Ato ka kang Maria, imagine nimo, pila ka milyon ka mga tao nga mga Kristohanon mag-ampo dito kang Maria. Do you think si Maria wa ni tulog-tulog 24 hours? Gabi dito sa Europe o sa Amerika, buntag diri hayag diri sa Pilipinas. Unya pila ka milyon ka mga dibuti diri sa Pilipinas nagampo kang Maria. Pila ka milyon dito sa Amerika. Unsay but pasabot wa ni tulog-tulog si Maria? So unsay but pasabot? Ang uban nagampo wa naglitok. Iyalang gibutang siyang unahuna. Unsay but pasabot? Pila ka milyon ka mga tao basahon ni Maria ang unahuna sa tao? Diyos lay makahimo niya na. So meaning to say, ang tao nag-invento sa pagsimba ngadto kang Maria, pila ka milyon, wa gilitok ang pulong, basahon pa ni Maria ang mga utok sa mga tao, unsay tawag nimo ni Maria, Diyos na. Giilibit nimo sa Maria sa usa ka estado sa pagka-Diyos. Giilibit nimo si Pablo, si Pedro sa usa ka estado sa pagka-Diyos. Imagine nimo, si Pedro way bangkagan ganin sa Biblia. Nakasabot lang siya sa dihang gitudluan ni Jesus Christ. Na karon, tuan naman ka siya sa langit,
nag-ambo ka dito, wa nimo gilitok, usay but masabot si Pedro makabasa na sa imong unahuna. Pila ka mga milyon ka mga tao basahon ni Pedro. Usay but masabot si Pedro Dios na. Mamang gani din sa buhat do Jis. Nagingon si Pedro, tindog kay ako usab tao. Na wala may mawala nato igsoon kung musimba ka sa Dios. Wa kay kumpiyansa sa Dios nga dili dunggon imong tingog. Diretso ka sa Dios. Ayaw na pagdiretso sa tao. Dili na mangluod si Pedro nga nagsimba ka sa Dios. Dili na mangluod si Maria nga nagsimba ka sa Dios. Kay ang Dios mo ilang gisimba. Mismo pa si Maria sa dinhi pa sa yuta nagkinahanglan siyang manluluwas. Ako nagkinahanglan manluluwas minito si makasasala ko. Kamu na kinahalag manluluwas, minito si makasasala mo. Pangutana, si Maria na kinahanlan magmagluwas. Kung nagkinahanlan si Maria o manluluwas, minito si parehas si Maria na to magkasala. Wa masabot, wa masayop ang gingon sa Roma 3:23. Nga ang tanang tao nakasala o nakabsan sa himaya sa Dios, why exempted api si Maria? Busa si Maria nagingon. Atong tanahon, ug unsay ingon ni Maria sa iyang kaugalingon. Buhat 2. Okay? Atong tanahon ang mao nga punto. Not buhat, Lucas, I mean. Okay? Sorry, kay usahay sa kadaghang bersikulo nga atong gipangbuy-an dinhi, malimot kita. Lucas kapitulo 1 sa bersikulo 46 og okay, 46 ang bahasahon. Og si Maria miingon, ang akong kalag nagdaig sa Ginoo. Ang tao nagdaig sa Ginoo. Si Maria nagdaig sa Ginoo. Ang pagdaig mao na ang pagsimba. Si Maria nagsimba sa Dios. Ya himuon nimo nga mudaig musimba ka Maria nga mismo si Maria nagdaig sa Dios. Okay? 47. Ug ang akong espiritu nagakalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Unsay sulti ni Maria? Ang akong espiritu nagakalipay sa Dios nga akong manluluwas. Meaning to si Maria nagkinahanlan og manluluwas. Ako nagkinahanlan manluluwas, si Maria nagkinahanlan og manluluwas. Nganong mangita pa man kaglaing manluluwas gawas sa Dios. Ngadto ka Maria nga mismo si Maria nangita man siya sa Dios nga iyang manluluwas. O ako, mulaos na ko sa Dios. Di man moingon ang Dios kung panalitag, Pastor Bacalares, dili ta ka luwason, kay wa ka magsimba ni Maria. Mr. A, di ta ka luwason, kay wa ka magsimba ni Pablo. Naaba na sa Biblia. Remember, ang Dios abubuan. Dito na ta mo simba sa Dios. Dili na ta mo simba sa uban pang asa na imo ta ihapit. Wa pa man gay ta kabalo nga, mismo manggani si David nga kitawag og santos, kitawag mag-santos si David, kitawag og balaan si David. Pero si David napasiyutahan tud nung panahon na. Okay? Tanato buhat kapitulo 2. So meaning to say di nimo simbahon si David. Kay unsaon pagsimba nimo nga si David di man kadungog bisag unsaon natog singgit. Buhat 2. Kapitulo 2 sa buhat sa bersikulo 29 nagingon. Mga igsoon, sa masaligon ako, makasulti kaninyo mahitungod kang David, nga patriarka. Nga siya namatay, o gilubong, o ang iyang lubong, nagapabilin pamanggani, karon hantod nining adlawa. Nagpabilin si David, dini sa yuta hantod rong adlawa. Bubalik si Christ, banhawon si David. Ang tanan nga mga matarong, banhawon sa Dios. Unsay may but masabot? Ini kamatay sa tao, ang tanang matarong, laho sa langit. Ini kamatay sa daotan, laho sa imperno. Kung madala-dala ra dito sa purgatorio, o kay si Kristo balik man sa iyang mga katawhan, pagbalik ni Kristo, kinsa may iyang banahon nga taon naman sa langit. Di ba? Mubalik si Kristo arong kwaon niya ang mga matarong. Kinsa may iyang balikon sa nangamatay, nga tuan na magha sa langit, di magbalios. Susiha ko na ninyo ang Biblia, Igsoon. Kaya ba si unyag naamoy wala tayo matun-e. Kaya sugin lang ko gamo, di ako kaniadto. Eskwela ko sa Xavier sa first year, dini sa Ateneo kaniadto. So di pagkabasa na ko sa balang kasulatan, nagpasalamat ko sa Ginoo, kaya nga naman, gitagaan ko niyag panahon, nga diin makaalagad ko niya sa gitawag natong sakto. Okay? Buda, arena sa Facebook,